Inikamatay sa tao, kumuutan siya, lahos sa langit. Ang tradisyon nga itong nadunggan, inikamatay sa tao, nga maldito, lahos sa impyerno. Kung tinuod na nga konsepto na ang matarong inikamatay, lahos sa langit, ang gautan, lahos sa impyerno, inigbalik ni Jesus Christ, kinsa man ang iyang banhaon. Tuwa na mas langit. Ayaw tuwa na mga pinangga nga ang gautan karon tuwa sa impyerno. Ha? Kung ang impyerno mo na itong unahuna nga kalayo, asa mo na siya? Wala pa man. Mabanhaw sila human sa usa ka libo ka tuig. Kanus amani matuman. Pagka-taphaw sa argumento sa atong higala nga si Pastoy Vacalares, nga naman tungod kay ang kamatuuran na gitudlo sa balaang kasulatan nga diin mo pa gitudlo sa mga apostol, gihulog niya nga dili mamahimong tinuod tungod kay dili matubag ang iyahang gitawag og pangunahuna o ang iyahang question. So asa man daw kuno na, kung tinuod pa nga naay langit, tinuod pa nga tawag ining after mamatay ang tao mato sa langit o mato sa impyerno, asa mas lang ron kisa may ang gibanhawon na Ginoong Jesucristo. Kung tinuod jud nga nanay na langit na po'y gitawag og na impyerno. Pagkamabaw sa gitawag og argumento. Una, sa pagtuong Kristiyano, sa pagtuong Katolika, pag mayong kamatayon, it is only a separation of the body and soul. Ang kamatayon mo anang panagbulag sa lawas ug sa kalag. Ang tawag ining lawas mo uli sa abog mo nang ilubong nya pagkahuman ang kalag kon espiritu mo uli ngadto sa Dios. Sumala pa ni San Pablo, magkahiagom siya rather og kining hukom tinagsa, di ba? Hebrews chapter 9 verse 27, nagitugutan ang tao nga mamatay sa makausa lamang ug tapos niya na hukman siya. So buti pasabot karon nga panahon kay wa pa man mobalik ang Ginoong Jesucristo, wa pa man makita atong Kristo para tungaon niya ang iyang katawhan sa tuog sa wala, sa karnero ug sa kanding. So nahitabo karon ang particular judgment or hukom tinagsa. So buti pasabot after gitawag og mahukman sa Dios ang tao, kadtong tao nga namatay nga walay grasya, impyerno to. Ang kadtong tao nga nakabaton og grasya apan naa pa siya kinahanglang bayaran tungod sa mga damages sa iyang sala, mao to purgatorio. Pero kadtong tao nga namatay diha sa grasya nga naa na ang fullness kung baga, wa na siya tawag ining bayaran nga damyo sa iyang sala, diretso tug langit pareha sa mga martir. Siyempre gibara man nila ang ilahang tawag ining sala pinaagi damage sa ilang sala pinaagi sa ilang kamatayon nya pagka namatay sila nga naay grasya, katong grasya ni Ginoong Jesucristo. So nganong naglibog man si Pastoy, mahitungod ani nga butang, why pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang buotan nga tao pag mamatay malangit diretso? Dili ka na ang pagtulunan sa Iglesia Katolika. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika pag ang tao mamatay diha sa grasya, unya wa na siya bayaran nga wala siya damage sa sala nga yang nahimo tungod kinabayaran na niya diri sa kalibutan, so diri sa langit. Nga naman namatay sa grasya, wa na siya damage, so may bayarin niya sa purgatorio. Pero kadtong tao nga dautan nya pagkahuman namatay diha sa grasya, nakakuha sa grasya ni Kristo, pinaagi sa mga sakramento, pagkahuman namatay siya pero wa niya mabayari ang iyang damyos, mapurgatorio to. Nya pero kadtong tao nga namatay nga way grasya, bisan pagbuutan ka ikaw nang pinakabuutan sa tanang gitawag og buutan, namatay ka, nya wala kay grasya, wa kay baunon at tubangan sa Dios, impyerno kag yun. Nga naman kay ang tawag ini pamasahe nato padung langit katong grasya nga giulan ni Kristo didto sa cross. So mo na ang teaching sa simbahang Katoliko. So question, kana bang human sa kamatayon sa karon nga panahon, naabay ka paingnan ang tao? Yes, naay ka paingnan ang tao. Mo na tanawan ng sambingan ni Kristo, St. Luke chapter 16, kanang ang dato og si Lazaro. Wa man ningon si Ginoong Jesucristo nga kanang magpaabot pa na sila ko sa kalibo ka tuig una pa tawagin ipaadtog langit, ipaadtog impyerno. Kung nato ang tanawan ang sitwasyon sa datong si Lazaro nasa sabakan ni Abraham, ang dato nato sa impyerno. Di ba? So buti pasabot after death sa karon nga panahon, ang tao mahiagom gyud ni anang maong mga lugara. Number 2, kanang gingon sa Pinariyag kapitulo 6. Bersikulo 9, katong gipangpatay, gipanglungguan silang liog, gipangpunggutan silang liog.
Naninggit nga ano sa pa nimo hukman ang kalibutan. So buti pasabot na apay nabilin. So after gitawag og judgment o after death na ay judgment, then after judgment hatagan ka sa imong ganti. Kanang gitawag og pagkabanaw execution na lang kana. Buot ipasabot kadtong gipanghukman na ang ilahang kalag iuli ito ilang lawas. Katong sa langit glorified body, katong sa impyerno condemned body to. Sa purgatorio kay giandam naman sa pras langit. So takabalon sa na sa Ginoo. Siya rin nahibawan ng tanong sa niya butangan ba niya 10 billion volts kay para mawala ng damage sa ilang sala. Ang Ginoo ni nasayod niya na. Ang Ginoo nasayod niya na. So, ang point na to din nga, human sa kamatayon, naanay na impyerno, naan nagigitawag na langit. Ang una-huna, mga dito mga higalang mga tagak, nga human daw sa kamatayon, ang tao, tawag ining, napadaw sa lubnganan, ikuan pa daw, kana maghulat pa daw sila. Saan naman tao ni dili man ingon ana ang teaching sa balaang kasulatan. Pagbasa ng gubog sakto, na pastoy man si Pastoy Bacalares, pagbasa ng gubog sakto, niya sabta ng sakto ng gisulting Kristo. Diba? Kung kanang ingon ni Kristo ba nga, bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. Liman ka na. Sumuti pasabot, naapay luna, nga diin, kung sa kuwan ba, naay luna nga after sa kamatayon, dito mahimutang ang tao. Nga bisan pa, naapay eksistensya sa mga buhi dito sa kalibutan. So, munang, mutuo mo anin nila, kumpiyansa ra kay mo. Kumpiyansa ra kay mo sa inyo ang tawag ining kamatayon. Dagabalo, pagkamatay din, direksyon na ng impyerno. Nga naman, instead mo tuo mo sa Diyos, pinaagi sa iyahang itong simbahan, di na mahinoon mo nituo sa, klaro, pagtulunan. Pagtulunan, nagipangtugod ng mga Amerikano. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.